Si San Pablo, isip apostol nga nagsunod ni Hesus, niabot sang panahon nga nanamilit siya. Niya si Hesus nanamilit pod dinhis kalibutan. Pero gitugyan ni San Pablo ngadto sa Ginoo ang mga tao nga iyang gitukod, ang simbahan nga iyang gitukod niya. Ang Espiritu Santo maunay gilauman ni San Pablo nga maoy mo padayon sa pagpalambo sa iyang gisugdan. Ug mausad na si Hesus. Iya sang giangkon nga ibili niya dinhi kitang mga tao, pero bantayan ta sa Espiritu Santo. Lingya imong tupad ingna sige pa mo kuyog sa Espiritu Santo. Nagkuyog pa. Kay usahay ra ba mga igsuo, no? Nganong nangaratol ta kay anha na ta mosalig sa atong tawhanong gahom. Muna iampo nato padayon nga ang atong kalibutan, labi na ang atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno, dili unta magkanabitang kamao unta bang mo mobiya, kamao nga manamilit. Dili unta nila kanabitang gitawag na to possessive, or gusto nila nga padayuno na lang gyud, nga ila na lang gid na. Muna importante kaayo ang pagbiya. Mga asawa, ikondisyon na gid ng inyong hunahuna nga biyaan gid ninyo inyong bana. Nya mga bana, ikondisyon sa nang inyong hunahuna nga mobiya gyud kas imong asawa, ay pagsighuna-huna nga magsigi na lang gyud mog kuyog. Kay kining pagbiya bisan gani ang Ginoo ni biya ang gani, ikaw na banoon. Parehas na namong mga pare, biya sad, no? Niya kaning mga ginikanan, biyain na inyong mga anak, katon-katon mog biya, dili kayo attach. Ug unsa may mahitabo kon kamaotang mo biya, maka-appreciate kita sa mga butang nga gihatag sa Ginoo nato matag adlaw or matag higayon. Kay bawo man ta nga lumalabay, maka-appreciate ta. Kanabitang tao nga kanang stranger ba, kanang moagi ras inyo, di ba? Di gini mo usikan ang matag gutlo kay bawo jud ka nga kadiyot ra na siya. Pero magunahuna gani ka nga magsigi na lang imong tipon, usahay mo entertain ka sa imong kapuol, moingon ka mura man ko gitorture aning panuwayng dako nana. Pero ug mo hunaon nga hala, posible baya ni karong gabi wa na ni siya, uy pahimuslan ko ni samtang ni apa. Ana bitaw. Na inindot kay nga batasan unta, dili kay magsalig ta, mobiya ra gid ta aning kalibutan na, pero ang Ginoo permanente. So atong tudluan, ang atong isig katao, ang atong kaugalingon, permanente ta diha sa Ginoo. Mao ni ang mga martyrs. Sila si St. Charles Luanga, mga kauban, wa mahinugon nga mubuhis sa ilang kinabuhi. Kay kahibaw sila nga mubiya ra gid ta dinhi. Martirdaman o natural, sakit o aksidente, mubiya ra gid ta dinhi. Mao sad na ang Ginoo nag-celebrate man ta atong niaging Domingo sa Ascension, nisaka na sad siya ngadto sa langit. Nya ang sunod ana, ipadala na sad niya ang Espiritu Santo, Pentecostes. Di sige lang ya pong banding, pero ang physical presence mawa. Dili na question, naa ba siya o wala. Ang importante ang iyang pulong, ang pulong ni Hesus, ang pulong sa Dios ato gyung puy-an.